Tugaya ani. Asa kaya si Junjun no? Atay, nangita lang siguro ko ani asa siya ron. Ay, tama magpaabot ra ko niya diri. Pirino! Tugaya ni mo tagpa mo paabot ni mo ba? Kanina paabot? Oo. Grabe. Unsa nga lang sa may gipabutan mo day? Magchika karon kalimot kagabi, nagsabot man ta. Ay kalimot ko eh. Nagsabot na kagabi no? Pero, Pirino. Good shit, kaya itong mga chika sa perido no? Buing samot na to si Erika. Uy, Erika! Nga, ex man to nimo no? Ex na gani nako karon no kay nagtrabaho na siya sa perido. Speaker! Speaker mo diha, speaker! Uy! Nawa ba ning baryuwa? Uy, wala may kataw-tao. Saan paghalis yung speaker, ane? Ay, laban lang yung tanis kinabuhi. Para na ako'y panglaki. Mabaligya lang lagi na ko ni Ron. Basta, perido taon niya. Oh. Uy, Pirino. Imong kuya man na namaligag speaker. Hoy, kuya! Akis, Pirino. Saan naman yung kuya ni Pirino eh? Ya, alisa ya. Oy, Pirino, unsa man? Yo, alisa. Saan naman sa Pirino? Taani. Ya, naunsa naman kaya nga giladla na naman nimong pagkabayot nimo. Unsay bayot? Bago nung tagada. Bayot ay. Kalalaki na ako. Yabag ni Pirino. Namaligya lagi og speaker para kwarta ko. Ay, nagsipatikatik ya. Klaro na, ana. Ya, Oh, nakay kwarta ya. nya nagmalit ako speaker. Tagada kwarta. Sige. Pila man gusto kwarta? 2,000 lang niya. Oh, sige. Mahalin lang ito ha. Oh, suportahin ko ninyo balik ang speaker ha. Para naamot ang ama mo to. Perido. Perido. Sige. Matik na na. Sige na yo. Pasi na dito, ibalik na ng speaker para matumig perido. Oh, sige. Balik sa ng speaker ha. Kaya para makaperido na mo. Sige. Teka kayo no. Good shit kayo. Tumatik kayo na sa kuya ba? Abi ng kuya ba? Kugihan kayo no? Kugihan, good shit kayo. Yatay sa baa, pwede na nagpa-sounds diya, uy! Kisa may sigpa-sounds diya, bay? Tanahon, doon ako nabi? Yatay, tulog ba? Speaker! Baa, pwede na, uy! Yati, kaluod ba yuta? Uy! Sa baa, ba mo? Disturbo yung kasang tulog ba? Pugi mo pa yung speaker. Barato ra kayo ni. Kusog po yung kayo mo tengog. Pila mo na day? Tag 150. Anya, gwapo man ka. Tag 20 na lang ni. Uy, kabarato ba? Palitan lang na ako nabi. Basta gwapo, makalis gyud ka. Dara 20 na lang na ha. Sabi kayo, magkasuportan tadi. Dali. Bro, keep the change na lang na. Uy, kabuutan ani niyo. Ay, gwapo pa gyud buutan, magyud. 50 ako lang eh. Mo na keep the change kayo no. Sige, salamat ani ha. Sige. Pwede ko may Facebook nimo? Ay, dili ko, study first, magugugod. Sige, study well. Salamat. Push, itong bayuta to. Naglibog ko. Bayo to, tumboy. Yung sikaan to, manong grabe. Ay, ya. Ay, Prino. Saman. Mala, nahalin akong speaker. Tagpila. Swinta lang sa. Hala, di ni kaabot sa perido ni. Swinta lang sa kay. Gwapo mong gutong laki hagod eh. Naganipog ko sa lalaki ba. O sige, kamo na bahala ng 50 ha. Sige. I-budget niyo nagtarong. Mabay na. Matay, kwintar gyatag. Ningani? Na! 50 ra? Na! Pagkakita lang yan ay gwapo nga lalaki. Mura naghihatag, bud!